Diin ka? Uli naman ka. Mana ka ngatos imuhang kuan imong uyab. Dito nakagikan. Imo lang kong gibiyaan. Mana ka kadto. Dito na kas imong uyab. Imo lang kong gibiyaan. Karon kay mana man kag adto ni uli na ka. Uli na ka. Uli na ka. Ha? Ikaw ha? Imo lang kong biyaan, imo lang kong biyaan. Kay nanguwag ka. Perting uwaga ni Pinat. Nag-uwag-uwag si Pinat. Karon kay man naman siya panguwag. Manag-atos iyang uyab. Ni uli na. Uli na ka. Pinat? Naong ay. Pinat? Ikaw ha? Nanguwag ka ha? Pasinguan ko ka, basta ako kasmuan god. Sige kagkuyog ato imong bae. Nya karon, uli na. Kay gikapoy na. Maayo yun imong gunalan na to eh. Hindi katawtawd nga na ngayon nagkaon kay gutom mo na. Hindi ra ba ka mukha og sudan? Pilian ra ba kay ka? Parihan namon tumi. Mga pilian kayo. Naw nga niyo. Ang ganda ko lang lawas oh. Ang ganda ko lang lawas. Ang sama ni oh, kani, ang sama na. Ang sama na. Ang sama na, ang galukot naman na, ang sama ni. Ha? No, ani ay. No, ay. Uli na ka. Uli na ko mama, uli na ko. Kay human ako panguwag mama, uli na ko. Human naman ko panguwag mama, human naman ko kuyog ako uyab. Mao na uli na ko, kay matuog ko. Mao na. No, ani ay. Mao na. Punalan ka nung unlon. Bagid-bagid ka ron. Paraig na. Kay man naman dito, man naman nga to imong uyab, paraig na ka. Paraig na kang mama. No. Paraig na ka. No, ay galukot lang liog ay. Galukot lang liog. Laagan kayo, laagan. Perting laagan na. Laagan kayo. Laagan. No. Bunalan karon na no. Bunalan na ron mama. Bunalan laagan kayo ko mama. Laagan kayo ko. Nag-uwag-uwag naman ko mama. Nag-uwag-uwag na ko. Kuyog ko ako bae mama. Kuyog ko ako bae. Nga mao na uli na ko. Kay kapoy naman ko. Paraig na ko. Tulog na ko. Mao na. Palangga man kunin mo mama. Mao na mama. Palangga man kunin mo. Mao na mama. Gara ko kay palangga kaayo ko. No, ay. Uli na ko kay matugman ko mama. Ay ako sa mukha kay matugman ko kagabi maglaag na pud ko mama. Adto na pud ko sa akong bae mama. Bunalan ka na pinatron na.